Okay, may mudto ng sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud kita maghigalan ini atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Makiguban usab kaninyo sa lain na pod edisyon nini atong tulumanon. Sa dili pa diha atong ato nga bayaon ug mayong mudto, no? Kumusta na, no? Nga ato ang Talahorong Obispo Bishop Julito B. Cortez. Ang ato apon station manager si Father Rama Ata diri sa may Sibulan, ug ingon usab ang atong station manager dito sa Actin Pasay si brother kining Elmer Lugatima. Brother Elmer, kumusta na? Okay? Unya ato pon nga timbayaon usab ug mayong mudto ang ato usab nga mga kaigsuonan dinha sa Actin Pasay, ang atong mga kaigsuonan din sa may Bayawan, Santa Catalina, sa mga may Balabugas. Ang ako ang mga kaila din sa may kining Pagatban, no? Din dapit sa may Pagatban. Kumusta na mo din no? Din sa may Lapakon. Kumusta? Natuwa usab nga mga kaigsuonan din sa mga lugar-lugar din sa San Catalina, din dapit sa may akong assignment sa una dito sa may San Francisco. Kumusta na? Si Fermin, kumusta si Brad Fermin? Kumusta na? Dito na kailan ni mo Brad Fermin, diri nagkasal ko, niya na ay nakailan ni mo. May namutanan ako nakailan ako nimo ni Brad Fermin, din sa may kanang San Francisco. Of course, kailan kayo. Magkato ko ng amigo na. Diya sa Saturn, kamusta na, no? Bino, okay na tamang hingala. Bino, aray na kita sa ato ang mga kaligukan diri sa ato ang istasyon DYWC. Bino, aray kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Abay na ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si Saint John Bosco. Kini si Saint John Bosco manghigala. Kuan kini siya, namoni siya si Don Bosco. Ngano man siyang gitawag man siya og Don Bosco. Kay dito sa Italy, ang mga pari dito gitawag og Don. Sa una ang ako diri sa ako pare malagi ko, no. Kung sa Italia pa ko, ang akong pangalan mo si Don Ahab. Mura pa takin sa milyonaryo ha, may higala, pero yan alam nila Don Akap. Ayan, no? Doon na ganyan uban, Don. Ano, no? Nahala, no? Panayon ta sa ito mga pagbuhat-buhat. Kumusta naman? Wala lang muna kita kataroy. CBCP News may higala ha. Kay medyo BCBC guro gamay. Labi na nga nagkuanta ron. Ni-upgrade na ta mga higala. Pinaagi na sa ato ang pag-video na gyud, no? Mag-video na tayo ni. Muna nga kita na gyud taon ninyo ang ato ang mga panagway nini. Alkansi ko ninyo kay wa mo makita nako. Sana nakakita mo nako pero wa mo kita ninyo. May unta ko magkakita anay unta ta, no? Ano lay alkansi kung saon man kamo ra may nakakita nako. Pero sige ra, no? Ay ra mo panglibak ha. Wala rin libag kayo ng ato ang usaon mo manighatag Ginoo na to. Pilit yun na to, ganawa to. Okay? Nahala na, may munto na kanatong tanan. Kumusta di ay ang lula? Kasi tingnan ang lula naman. Eddie, sir. Eddie Sormiena. Oy, kumusta na Sister Eddie? Ang ato ang daily yun, kadaan lang mo na, no? Kadaan lang yun ang Sister Eddie Sormiena, no? Kumusta na? Ang ato usab nga mga ug usab si Camille, ang ato usab nga partner sa ato ang mga buluhaton dinhi sa ato ang mga gitawag nato og kini bitaw technology ba kini sa lanos kanabitaw sa internet sa ngalan IT, no? Information, ayan, no? Information technology. Okay. Nahala, no? Ari kita sa ato ang Saint of the Day. Okay, no? Saint of the Day nato si Saint John Bosco. Si Saint John Bosco, mao kini siya ang magtutukod sa Society of Saint Francis de Sales. Saint Francis de Sales. Kini bitaw na address Dumaguete. Kini bitaw Saint Louis, no? Saint Louis. Kini ang grupo din sa mga kaparian, muna sila mga Salesians. Muna sila ang grupo nga gitukod ni
Saint John Bosco or Don Bosco. Kaya nga naman, kini si kining Saint Francis de Sales, no? Kuan kayo kana dako kayo o dako kayo o pagkahod kini si Saint John Bosco kang Saint Francis de Sales. So muna nga ang grupo nga iyang gitukod iyang gitawag og the Society of Saint Francis de Sales or Salesians. Oh, klaro? Ang apostolate ining Salesians, umaunan o usana ni ini, mao kining kanang paghatag og katikisem sa mga kabataan. And then, pagtukod po og mga eskwelahan. O, ingo manusab, og daghan pang mga uban. No, unya, kini si St. John Bosco, gitawag, or Don Bosco, gitawag kini siya og the Apostle of the Young. Mga apostoles alang sa mga batanon. Okay? Nahala, no? Wala lang ari osulta sa atong wala sa tayo joke mga lahat kaya video bigyan taron mga taron no makumpleto ro niya ni mga gala. Pero ari na kita sa ato ang catechism. No, catechism na ta mga gala. O sa may atong catechism, pareho. Pwede ba nga imong ipasabot namo kung unsa kini gitawag og procession? Bueno, procession in English, to go forth. To go forth. Sa ato pa, mukuan ka ba? Mulakaw ka. Mulakaw paingon sa unahan. Muna gitawag na to go forth. Mulakaw paingon sa unahan. Ano? Unya, kung maghisgot ka ni kita og religious procession, usa kini siya ka organized body of people advancing in a formal or ceremonial manner. Ceremonial. Sa ato pa dunay liturgical statement. Ayan, no? Under no? Dunay liturgical meaning. Liturgical meaning. Ano? So, panalitan, sa Katolikong simbahan, doon na tayo mga religious procession. Usa gyud ni ana kining matimpong Holy Week. Holy Week nga aduna tayo religious procession atong gi-procession ng Santo Entierro. Ayan, no? Uban pa mahal nga Birhen, Dolorosa, dagan pang uban. Ano man, doon na siya meaning, doon na siya gitawag na to gitawag na to religious implication. No? Bueno, kining kining mafiesta. Mapafiesta mahigala, no? Doon na po tayo mga pagprosesyon sa patron. No? I-procession po nato ang mga patron. So muna siya, no? O niya, mga pangutana kita, doon na ba yung mga biblical basis kining atong religious procession sa mga kining Katolikong simbahan? Of course na. No? Sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 10 hangtod sa 22, sila si Moises, no? Ang mga Israelita per se, no? In general, ilang i-procession ang arka sa kasabutan. No? So muna, no, muna siya nga mao po ning atong ikuha ang pasig sa ato apod nga mga kalikukan, no? Nga doon na po tayo pag-procession nga diha sa pagtuo. Kaya kining arka sa kasabutan, kuan man kini, nagdala kini sa kasabutan sa Dios ug sa mga iyang katawhan. No? Ark of the Covenant. Covenant ba? Kasabutan ba? No? O niya, lain pagyod nga procession nga na as Biblia. Kining katong nahitabo nga pagprosesyon ni Jesus sa iyang pagsulod sa Jerusalem. Kauban, itong nagsakay bitaw siya og asno, donkey. So wala, no? Nga kung kabahin og religious procession, dili mo kita mo inakauna na kami mga Katoliko dili. Igo ra kami nga nisunod sa mga pagtulunan nga gi-practice or gihimo sa mga nahauna kanamo. No? Sa mga ubang relihiyon, medyo wala kay sila makasabutan na. Kadira. Dili na kinahanglan nga inyo pagsabton. Haguan pa man ninyo nagsabot. Pero una nga kami mga Katoliko nakasabot kami. Naaglipay of course
naapod sila possession kasabot po mga aglipay na. Oo nga, no? Doon ay pampasabot na to, doon ay mangutana, ito bago, nasala na to, na ato ra naghihimo, tungod kay maumay gihimo sa nauna, agi usab o pag-express sa ilahang pagtuo. No? Yung sa may mga pagtuuhan nga ato, sa ako lang ba nga kanang panabot in religious procession, mura ba, kikita gud, we are a pilgrim people, no? Kung mo gud ba? Kana bang usa kita katao, mga katawhan nga nagpanaw, no, paingon sa kingharian sa langit. So kay nagpanaw man ta, of course, doon na gyud maglakaw gud ta, no. Mo gitawag na to sa English o journey of faith. O sa kuan pa na kining sa programa pa na ni Father Ram, Marcha sa Pagtuo. Ayan, no? Marcha sa Pagtuo, or magkuan ka ba, magpanaw ka. So mao po na, kung ka nabitaw, there was one time nga i-introduce na ako, ako lugar nga, kanabitaw mga mission area. Pag-introduce kita ko sa kining religious procession, ako, pasabot na ko nila nga usa kini ka pagpanaw. No, unya, kung gusto kang maabot ng langit, panaw magyud ka, aron pa ng daan, ipakita nimo nga andam ka pagpanaw uban kang Kristo. No, muna nga maghimo ta ini, no, dili man siya paingon gyud sa langit, pero usa kini sa katimailhan na kita mga katawhan nga nagpanaw. Giyon ako ito pagpasabot ng mga tao. O tuon man nakasabot sila o ni kuyo sa procession. Pero noon ako yung uban nga dili mo tiwas. Ayan, no? Doon ay uban nga mo kuyo procession, pero dili ka tiwas, mangliko na ito sa eskina. Ano siya na pwede? Pareho sa tanaw kanang nanglaktud ka, no, mura po namin nagpaingon ka sa langit, pero wala ka naabot tungod kay niliko na kapaingon ito sa eskina. Kinahanglan nga moabot kita dito. Klaro? No? So muna isa ang atong religious procession. So malibog ning uban, por sige na basta kay ang ato ra gyud nga kining usa kini ka panaw, usa kini ka kanang usa ka pagmarcha nga ginubanan mo, gini siya gitawag na to kanuna magiuban nga marcha sa pagtuo. Kini siya tinuod gini, action gini. Kanang uban istorya naman kini nga mo marcha sa pagtuo ni muna gitawag na to journey of faith. Kini ato kuan gini kanang muna siya gitawag na to actual gyud, no? Religious position nga actual gyud kanang mga timpo sa kuan, no? Kanang dito sa Quiapo, Manila, no, karon gihimo nila kung sa tong ilaha marcha sa pagtuo magyapon do kay ang ilaha ng kalagmitan sa mga taga Manila kana bitaw pag procession nila sa Santo dili kining Black Nazarene daghan kay sila karon ang ilaha marcha na lang pud sa pagtuo ilaha dili na kuyo ang imahe kay aron dili magugot kayo aron ba wala bay kuyaw pud mga ipit tali uban. Okay, klaro na nung puding. I put it claro, nabigay ito pa there. Very good. Mr. Cheng, naklaro ba ito pa, no? Para ito ba, kakong dito ba? Para mo apel to sa posisyon ba? Alagyan. Binang atin kita sa laing pangutana. Pangutana. Okay. Pare, daghan man gustong magminyo. Wala ba, pwede ba ato ang mahibawan kung unsay mga babags kami nyoon? Kaya doon na nabay uban nga nakabalo na dahil tanga na ay problema ang kaminyo kanang naminyo na. Muna gitawag na itong subject for verification. Kung mapalaan na ito nga doon ay mga babago niya inyo ragyod gihapong gihimo ang kasal, pwede na ito na siya filean ng kaso sa matrimonial court aron madeklara ang inyong kaminyoon na null. So muna gitawag na ito sa English o annulment of marriage. So unsa man ang mga grounds nga pwede natong mapaanal ang inyong kaminyo. Number one, no, kung ang usa sa mga partner o sila yung duha underage. Ayan, no, sa ato pa kung kulang sa pangidaron, wala pa 18 anyos. Kung wala pa gani 18 anyos ang inyong bana, ang imuhang palangas kanang pangaharunon o kanang imuhang pamanhunon, dili yun na kanang valid ang inyong kasal. No, pwede yun na siya nga madeklara unya sa panahon
nga dunay mga protesta nga manalan po ang inyong kasal. No, kung 17 anyos pa ang mao babae o lalaki. Kasi kinahanglan yun nga amo nang pangitaan yun og birth certificate. Kaya kung walay birth certificate, base nun niya dili mo tugan. Amo na 18 na sa kanuna ra bay uban nga 17 anyos pa mura nag 19. Ano tungod kay medyo kulang-kulang nag mga nawo. Pero noon pa uban ni noon nga 30 na edad pero mura pag 15. Ayan. No, doon ay uban nga 25 na edad pero mura na og 38. Ayan, no? So, muna nga atong klaroon yun, kinahanglan yun nga doon ay birth certificate. Number 2, impotence. Oh, sa ato pa ka na bitaw, dili ka pwedeng mamamdos. Dili po ka pwedeng makamamamdos. Ayan, no? Sa ato pa ang babae nga impotent, na dili makamamdos, na pwede na sa dili, na sa pwedeng magpakasal. Ang problema, kung saan na ito pag-ilak. No? Nga dili na sa mamamdos. Hindi man po pwedeng testing-testingan. Pwede ba naman kita na upan ng mga komedya, may gala, may ingon nga. Pwede mapader nga, kanabita mo palitan, yuta ato mang yung ipasurvey na yung atong pataoran o muhon. Aya, binuwa. Wala itong tao o muhon na siya. May manay siya o yuta na. Ang wantahay na ganda niya. Ano? Nga wala. No? Okay. Number 2 ground for annulment. Impotence. Ayan. Number 3, prior marriage bond. Ato pa, ang usa ka babae o lalaki, naminyo ng daan sa laing lalaki, o niya makigminyo pagit siya usog. Ay, di ka na pwede. Wa tayo mahimuan na. No? Kung mabalaan ka ni Ana, pwede pa kang makambisahan o makasuhan o bigami. Muna nga kaming mga solemnizing officer, dili gyud pwede mi nga mukasal og walay sinumar. O sa manang sinumar, certificate of no marriage gikan sa dili SBIR, gikan sa kana National Statistics Office or NSO. Ano? Kinahanglan gyud na. Kay kung wala, adi gyud pwede. Una nga mobayad gyud og kanang gitawag na to sinumar ang mga kalaslon aron nakaslon sila sa pari o judge o mayor. Kung wala, delikado. Ma-appeal pa hinoon, may kapriso na kami mga solemnizing officer, mga salme o walay saktong papilis. Ano? Ano na yung ba nga, mga salkasal na sila o walay ko at kay wala rin sinumar, kaya di man po valid ang ilang kasal. Dili man po iparehistro. Dili man po nila isubmit dito sa LCR. Ayaw mo ingon nga dunay mo kasal ninyo nga wala ra na ngayon sinumar. Ayaw to kaya wa siguro dili ra po na nila na dito ipa-register dito sa LCR yung kasal. Manalaan po yung ganyan hapon. Number 3, sacred orders. Ayan no. Natupag kami mga pare, dili yun may pwedeng magminyo. No? Mga obispo kami na. Number 5, perpetual vow of chastity. Mga madre. Dili yun na pwede mga madre. Noon ay uban nga madre nga maminyo. Noon tayo ka na ilan na no. Pero natagaan na sila ang dispensation. Mo po na mga pare. No nga kanang naminyo po na si father kaya ingon kita nga kasal man lagi. Wala. Actually tagaan na sila ang dispensation sa Talahuro Santo Papa. Okay no? Kung wala dispensation, dili pwede magkasal. Abduction. Hindi na pwede niya kung kasal mo. Panalitan doon ay usa ka lalaki nga perting gugmaha ginis babae. O niya mo ingon siya nga ipakidnap ta lang ni. Dayon pagkuman mangidnap putag pare kay ato pud ning pakaslon kay ni. Ang yuon na kutong akong pare nga pag dili mo sugod ato ning kapuso ning pasiya dili mo kasal nato. Ako kapuso na ko mo kasal na naman ko pero actually null and void gihapon. Nga naman, tungod kay gi-abduct man ako, gi-abduct man nimo ang pare, o gi-abduct po nimo ang kanang gitawag ng imong panagasaon. Klaro ba? Ano no? Bueno, so, kumusta na may gala ha? No, so, kining ato karon medyo nag-upgrade na gamay. Para alang na itong gustong makakita ka nato sa personal. Sa TV, naapunta sa Film Products. No, sa Channel 51 man siguro ni Channel 51 sa Film Products. Dayong kung maminaw po sa radyo, nakapunta sa radyo sa DYWC, Simulan,
ug naapunta sa Happy FM sa Active Pasay. Kaya gusto po mo ari mo duhol-duhol sa mga ayugon doon na sa pilaing programa sa laing nga istasyon sa Radyo Bandera nga naapong ko'y gitawag og semi-religious, semi-food news, semi-food musical nga programa. Kining gitawag og LMD, Lunchtime Music Hours. Okay na, man na kita magigala sa ginagmay po niya pag-radyo. Kido-kido kayo na biya ko ini magigala, kini pag-radyo na po. Dugay na ni kayo. Bata pa ko ini. Abi na mga langgam kini magigala, inyong ubos galagan, Reverendo Padre Dole, mana milit na usab ka ninyo, manalangin ka nato ang Diyos, ug kagawang sadan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas. Thank you.